and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Oh, si Kajigo ko. Kajigo, Kalusyo. si Agnes ka na alas. Kapusa si Kajego. Oh, nga naman yung mga kauban. Kagnis. Dili dugay nga nabalitaan na mo dito ka di ay sa syudad. Ikaduwa na kinihigayon, Kaji. Ikaduwang higayon. Na iwin papan, mahanaw ka dayo. Kinahanglan matubang ka sa usa ka makuting pagkisusi sa partido. Abli ang atong palihog. Pasensya, Kajigo. Tugotoy nga makasulti ko, Kalusyo. Nagkasabot ko sa tanang reglamento sa partido. Ilabi na gid kanato mga mapulang manggugubat. Bisan kinsa kanato og bisan unsaon. Dili gid masupak ang mga mapulang balaod sa mapulang manggugubat nga way pako sa armadong pakigbisog. Matag hitabo nga mugna sa bisan unsay resulta sa ato mga lakang alang sa rebolusyon. May katungod ang labing daghan nga muhukom kung sadaan ka ba o dili. Apan kining inyong kauban sa rebolusyon, mapula. Busa andam ako muatubang sa mapula og makuting pakisusi sa hukmanan sa katawhan. Gisag-o na sa atong kasing-kasing ug hunahuna ang mga mapulang kamanduan sa bagong hukbo ng bayan. Sama sa gisag-o na natong daan ang atong kamatayon sa panggubatan sa katawhan ug sa kamatayon kung kita sadan kay nagluib sa kalihukan. Makasold na ba ko, kauban? Takopi ang atong palihog. Kajigo, mapulang pasalamat sa imong pagsabot. Mapulang katungod natong mapulang manggugubat alang sa kadaugan sa rebolusyon. Mapulang gabi, Kajigo. Mapulang gabi Kalusyo. Agnes, Kalosyo, Rory, pasensya ka na. Nalimot ko. Palihog ba't bari sa kapus si Kajigo, Agnes? Daghang salamat, kauban. ipabor palihog ang duha mo kakamot, Kajego. Palihog ka, Agnes. Pasensya ka, uban. Ayaw ka balaka ka, Agnes. Katungod kini sa mga revolusyonaryo. Makanay gapos, Kajego. Niya si Kamiri. Gusto ko makigsulti niya, ka-Agnes. Sige, biyaan ko ka mundo, ha? Pasensya gyud. Wa ko ikadalit nga imong kalingkuran. Nagdugo ang imong kilid. Oh, nagdugo. Maunay na igo sa enkwentro. Mm. Nagtuoy na mi dinhi nga patay ka na, nga gibihag sa mga pasista. Gilipat na ko sila aron dili gyapon sila makasunod ninyo. Nga miikyas, Kamiri. Og nakuyapan ko. Pagkamat ko na ko buot, nagsakay na ko og truck de karga. Gitabang day ko sa mga tao nga sakay sa truck de karga. Nga paingon sa siyudad. Dadunong ta ko nila sa tambalanan, apan namugos ko manaog
ug naabot ko sa siyudad nga ako ra. Kaduha na ka na mahitabo. Kaduha na ka na nga maog gihapon ang imong katarungan nga kadudahan na kaayo ug dili na gid angay tuhuan. Sa ato pa. May pagduda mo na ako. Nagduda. Katungod ka na ni bisan kinsang revolusyonaryo, Mary. Katungod ni bisan kinsa Rudy. Katungod ni bisan kinsa marevolusyonaryo man o mamilitar. Sa mga revolusyonaryo, katungod ka magduda ngadto ni bisan kinsang revolusyonaryo nga ahente ba siya? Nga naniid sa revolusyon kay nagpatuo nga revolusyonaryo. Ug sa mga pasistang militar nga magduda nga adunay tigpaniid gikan sa mga revolusyonaryo nga nakasud sa hanay sa mga pasista. Vice versa ang gubat sa magkaaway. Vice versa kung dili inutok ang gamiton kay makabaos-baos man sila. Apan kung hugot og ugdang ang pamaagi, kuli kayo makabaos ang kontra. Aron mo ingon ka nga vice versa ang gubat sa mag-away. Pero nang hikayo na, mas hugot ug ugdang pakini sa imong gipamong. Kay kung mamatud-an nga kaaway ka, matilawan mo gyud ang pait kaayong kasakit sa kamot sa matuod nga revolusyonaryo nga dili mo gyud mo antos ug maagwanta. Ug isuka mo ang tanan ninyong mga plano, Rudy. Ug diha, ipansak na mo pagbalik sa imong baba ang giingon mo nga hugot ug ugdang ug dili na gayud ka mo makabawas na mo. Nagduda ka giday nako. Murag usa ka hagtik na lang sa orasan. Mutuon ako nga espiya ka sa kaaway, Rudy. Ang bugtong hagtik sa maong orasan. Ugma na tumahibawan. Kung mamatud-an ang inyong mga pagduda bahin ako, kana kung doon na may kamatuoran. Gano'n mo balibad magka matinud-anong revolusyonaryo? Nga dawaton bisan pa ang silot kamatayon. Apan kalison ang nagsubra-sobrang tinuod nga ako matuod og espiso kay dugo sa mapulang katuyuan, Mary. Dili dag kay lasaw. Tungod kay mapulpa ako sa pula. Unsa kay imong bation ko na? Kung mapamatud-an ninyo nga mahusto ang inyong sayop, apan wa gid lagi lugar ugma sa imong husay ang mga pagduda lamang. Tungod kay ang ligong pangutana mao kini. Unsa may inyong basihanan? Unsa may material nga kamatuoran? Unsay ikapresentar sa mga pagduda ug sa nagduda? Tiwasa ka na ugma sa pagpangatarungan. Dili sa usa lang katao, kundi ngadto na sa daghan. Sa hukmanan sa katawan. Mapulang gabi. Mapulang gabi eh. Angay kang mulito ka na. Kung mamatud-an yun nga miluib ka sa katawhan. Muatubang ko sa husay sa kukmanan sa katawan. Unsa man ang nagunang kaakuhan sa bagong hukbong bayan. Ang hukbo kanunay magsunod ug magtamod sa pamunuan sa partido. Ug kinahanglan mo patuo ug mosunod sa desisyon. Kasuguan o direktiba sa nasudnong kongreso, komite sentral, kawaning pampolitika o komisyong militar sa partido. Gabi naman, mga bagong mga mapulang manggugubat. Ugma sa maogi hapong oras. Ato'y padayon kini atong nasugdan. Mapula gabi. Mapula gabi, kabis. Abi na ko magdugay ang inyong istorya. Niya ka naman lagi. Mary? Unsa imong hunahuna sa husayunon ugma. Nasa to ikaapat na alintuntunin ka, Mary, nga mao ang disiplina. Nana sa ikaunom nga punto sa ikaupat nga kaayuhan. Ang ikaunom nga punto. Ang komite sa partido sa hukbo sa nahiangay nga ang sa hukmanang military muhimo og pakisusi o imbestiga sa mga kaso batok sa mga pangulo o sundalo nga nakahimo og kasaypanan o krimen. Busa kinahanglang silutan agad sa bugat na kasalanan nga nabuhat. Og ang labing bugat kaubang, Mary. Ang ikawalo nga punto sa ikaupat nga alituntunin kung kaakuhan nga mao ang disiplina. Ang labing bugat nga silot sa pagpapahawa o kamatayon mo isilot kung mapamatud-an sa nga pagluib sa pagpanugan sa mga inampingang impormasyon bahin sa partido
ug sa katawhan sa partido, ang pag-atras at tubangan sa kaaway, ang pagpangispiya, pagsabotahe, pagsupak sa mga lagda sa partido, ang pagpangintriga aron supakon ang lagda ug balaod sa partido, ang way hinungdan nga pagpatay, ang pagpangawat, ang pagpanglugos ug ang grabeng pagpanghilabot ug pangurakot sa pundo sa mga katawhan. Kadtong pagpangispiya kauban. Kadtong pagpangispiya mo itubagon ugma ni Rudy sa husay sa katawhan. O ka Agnes. Apan bisan kinsa nato nga niya ni dinhi sa armadong pakikpisog. May pabor o paglaom kay naa sa ikasiyam nga punto. Lahat ng kaso ay lubusang sisiyatin at lahat ng akusado ay bibigyan ng makatarungang paglilitis. Di anang pagkabuntag, human sa pamahaw, gipahigayon dayon ang husay sa hukmanan sa katawhan. Hilap. Pinaagis pagtugot sa mapulang komisyon sa militar sa bagong hukbong bayan. Pinasikad sa mapulang balaod sa BHP. Pinasikad usab sa Politburo o Komite Sentral sa partido. Ning mapulang adlaw, ipahigayon kining usa ka mapulang husay, ipahigayon kining usa ka mapulang husay batok sa atong kauban Rudy Almendras kon Karudi ug Kajigo. Ug kun mapamatud-an nga siya nagkasala sa sala nga pagpangispiya, dan dawato niya ang ipakanaog nga silot nga mao ang silot kamatayon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!